Sinulog street fair sa Osmeña Boulevard mutanyag og nagkalain-laing produkto. Si Daryl Anunciado sa report. Kasaulugan sa sinulog dinhi sa Sugbo, nanggawas na sab ang tinuig nga pagpakita sa mga produkto gikan sa nagkalain-laing parte sa nasod. Ang street fair may usa ka paagi sa Sinulog Foundation Incorporated aron matabangan ang mga magpapatigayon nga mapakita ug makapamaligya sa ilang mga produkto dinhi sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo. Sama ni Roimbari 4, tulo ka tuig nang namaligya og mga sinulog t-shirt matag Fiesta Senior. Naibibinti ni Dari. Ikaw mo pili sa design, pabuhat sa mga 180 o 150. Small paingon sa Excel, 180. Ang number size, 150. Awnin da. Kwarta mo yung mong pingita. Matud niya nga ilang ipaambit sa mga customers, dili lang ang mga sinulog t-shirts, kundi lakip na ang mga t-shirts nga dunay hulagway ni Pope Francis. Mapalit sa mga stalls nga nahimutang sa Osmeña Boulevard dinhi sa Dakbayan, mao ang mga ballers, keychains, mga souvenir sa Sugbo ug uban pa. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.